So mo na siya. Nata karon sa Bato Leyte. 7 kilometers ride gidagan, di ba? Duol kayo. Nindot kayo. Pwede na ito bunibagtason siya, Paps. What? Gilaliman ka, oh? Hilungos. Hilungos to Bato. Duol kayo. Pwede ganin na hilungan. Baliw ka yata eh. Hilungan na niya. Naabot na. Oh, makakita na ito mga daghang mga gwapa. Daghang gwapa na ito makita, Dre, ah. Kilala kong kaliskis mo, oy. Mananda ni Dre, ang sentro sa Bato. Bato Public Terminal. Wow naman! Wow! Wow! Bato Dry Market. Yung nindot kayong Bato, Paps, no? Paano masabi? Daghang tao karon sa Bato. Pwede na! Mura na po ni Tiyag syudad. Busy ang kalsada. Nya kanindala na mo ni padulong sa Bato Baywalk. Makasuroy ka diri, Paps, mura juga makaingon nga mura na syudad diri, ah. Mura po nakaadtog kuan ba Manila. Asa ka na, kita kag mga gym nga way ato. Gago! Nindot kay Paps, oh. May gym nga way ato. Ya, dira di na ni makita sa Bato Leyte. Gym nga way ato. Di ba? Wow. Ang lapad ng kalsada. So mao ni diri ang Bato Baywalk. So makita na to, Pops, na dito Bato Baywalk Barbecue Station. Wow naman! Wow. Adto daw mi sa tumoy. Dito na to, makita na to ang nindot nga view dito, ah. So daghan ni daghang parkinganan sa mga wing van. Mga lagyo pang biyahe ani. Ya, makakita ta mga display nga sapatos. Kung wa mo yung mga sapatos, bisitahan lang ninyo ang Bato Sindang. What? Kung wa tay sapatos, bisitahan lang ninyo ang Bato Baywalk. So makikita ka daghan mga class A pero imit. Huwag mong subukan. Pero at least, di ba? Kaya parehag porma sa imong mga idol nga sapatos. So, mo ni diri pa. Daghan kayong mga bata. Suruyanan na ni. Halos kining Bato, overall na ni siya nga ato ang suruyanan. Pwede sa mga batanon, mga manakuyab. So, kusog ang hangin. Ugnaw kayong hangin, Paps. Daghan kayo mga civilian. Gago! So, linaw kayong dagat, Paps, no? Hindot kayo, ato ni makita, Either ni kaliguan. Maligo siguro ta. So naihagdan dire, pwede ra ta maligo dire, Pero hinoon nagsapatos man ko, pero pwede ka pun maligo. Wow. Wow, ninduta oy. Lo. Naay naay crab. Sa man ay crab or unsa man ni? Wala ko kailana niya. Nya daghan kayo ng lutaw nga mga isda. Buhi pa kayo nga isda, presko pa kayo nga isda, mala. Unsa na nga isda? Baliw ka yata eh. Comment down below, Paps, unsa na siya nga isda. Ito na makita. So natay suspect diri, Paps. Naguroy na lunod diri, Kakinsa kani sapatos.
Ngay kaila ka nga kinsa ni sapatos diri ha? Nay diri ay sapatos. Oh. Kinsa man eh. Oh. Ganiha pa jud ni. Ah, sinilas di ay. Gago! Kani da, na sapatos. Murag nila ni Sam siguro siya nya wa pa katungha ba. Asa na kato karon? Niabot na siguro dito ako. Kato ka daw na iwan no, naigbaga mo yung bangka.